Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gidinayon ni Senator Robin Padilla ang mga pasangil nga nitabang siya sa pag-iskapo ni Senator Bato de la Rosa ni adtong May 14 human makita sa usa ka CCTV footage nga pareha silang duha nga nisakay sa SUV unya ni gawas sa Senate building. Pangutana ni Padilla unsaon daw pag-ikyas kung daghang pulis nga nagkatag sa sulod ug gawas sa Senado ug napagyo naka-install nga security cameras sa Senate premises. Dugang pa sa senador, wala sad kuno sila gibabagan sa ilang paggawa sa Senate building. Pero ni-admit sa si Padilla nga dungan silang migawas ni De La Rosa sa Senate building. Hingnaog daw ang senador sa Makati ug didto siya gi-pick up. Nihangyo daw si De La Rosa nga mudungan o makisakay sa sakyanan ni Padilla kay wala siya dala nga kaugalingong sakyanan. Matod pa daw ni De La Rosa, gihatod lang siya sa Senado, sakay sa sakyanan ni Senate President Alan Peter Cayetano. Tulo ka adlaw nga nagstay sa Senado si De La Rosa, human siyang magpakita sa Senado ug giubanan pa siya ni Padilla. Dili daw matawag nga nieskapo sila kay wala man daw gipakita nga arrest warrant batok ang De La Rosa. Mas naman kinatong balita magpadayon na sa pubante sa social media pages ng News 5 para sa man pa mga balita ug update. Amping tang talan.